Sa ako yun sila nang utana pre kung unsa daw sudanon. Aw, katong pinaka paborito sa tibuok na kong kinabuhi, ang iskabitsing isda kay dugay-dugay na pugwa kakaon ani pre ba. May ni ako mga kusinero ug kusinira dire partang abtika Pero lahi pay ato pre, pagpasensyahin na gyud akong tingog karon pre kay sige na mag-ulan ris Davao, sige tag kataligsikan maong lain ang gibati sa tong ilong ron pre. Grabe ka pingot. Maong amping tanyo kanunay pre kay nagsige na lang og ulan ug mahimo di gyud ta maulanan ba samot nagikan ta sa init pre kay ang bation gyud na to ana mag-abot yun ang subaw yun sipon basin unsa na gyud sakit mo sulod ani ato ang mga kalawasan samot na karon pre dali na lang gyud ta masudlan kay wa naman tay exercise himnan sa nakunig tubig din pre kay para mabusog lagi daw mao man na ang mga formula sa uban pero lahi man ko pre pag makainom og tubig mo mas mugana pa man hinon ng kaon pre tingala bitaw ko nga partanan akong dugaya mabusog karon mao ganing sige kog inom og tubig para dali raw ta mabusog pero wa man gyud mabusog pre nigana mo gyud pag mayong kaon nakatesting ba mo ana pre nga kanang nagsigi mog kaon niya wa gyud kabusganan murag ingani ang nahitabo nako karon mo pahuway lang kadiyot mo back na pug balik basta kay bali ang kalderin diha pre wa gyud ka arte pre istoryahan na pero sinaw na ingana sad kalami akong kaon pre lami nagpaborito nako ang sudan niya ang ikaduha pre cravings na to ni karon nga paborito maong nag-abot pre ba kita pa jud ang gipangutana kung unsay sudanon away pagduha-duha is kabitsing isda dayon ra pagdali na mog palit didto palit dayon sila pre luto dayon sila matik na naunsa